Things in the name of Adonai Yeshua HaMashiach, mayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Anhin na punta sa atong pagpaambit sa mensahe sa Elohim ning taknaas kagabhion ya sa tagsa-tagsa ninyo ka mga igdulungog sa atong mga kahigalaan sa Facebook o sa atong mga kaigsuonan sa pagtuo o sa akong mga kaparentihan sa Mindanao. Mayong gabi kanyong tanan mga kaigsuonan o sa tanang mga kaubanan nako sa pagtuo sa mga Messianic Netzarim Torah community o sa tanang mga Messianic Apostolic o sa tanang mga Messianic nga nagtuo sa Torah. Maayong gabi kaninyong tanan. Shalom Aleinu Yalkol Yisrael, ang kalinaw maanaka nato o sa tibuok Israel. Dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon. Kain ano'y kulim lasot dabar ni gid haymit ilabiad haymit. Kaya wala kita'y mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Wa tay laing mahimo gyud mga igsoon. Tinuod gyud ang gingon ni Apostol Pablo, nga wa gid tay mahimo batok sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Hapit na ang atong pisak mga igsoon, ang Passover karon nga Marso 28 adlawng Domingo mga kaigsunan. Marso 28 ang atong Passover mga igsoon sa adlawng Domingo. So hinaot nga andam og excited na ta mga kaigsunan ko sa pagtuo, mga kaubanan ko diya sa Adonai. Excited na ta sa pagsaulog sa Pisak on Passover mga igsoon or pista sa pagsaylo mga igsoon. So dalaygon kayo ang Adonai ug hinaot nga malipayon tang tanan nga magasaulog niini mga kaigsuonan. Anita sa atong mensahe ning taknas kagabhion nga naguluhan ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Ingon pa sa Roma 9:4, kay sila mga Israelita man, sila mga anak sa Elohim, o gipaambit siya sa iyang himaya, o naghimo siyag mga kasabutan uban kanila, o gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba, o nakadawat sila sa mga saad sa Elohim. Mauni mga igsoon ang gisgutan sa Roma Kapitulo 11:17 nga gitawag og bahandianong kinabuhi sa mga Hudyo. Mauni ang bahandianong kahimtang o bahandianong kinabuhi sa Israel o sa mga Hudyo. Sumala sa Roma 11:17. Ato usab kini nga babatunan kon musumpay kita sa olibo nga kahoy nga mao ang mga Hudyo. Unsa to ang bahandianong kinabuhi sa mga Hudyo? Kanang pagkaanak, ang ilang pagkaanak, ang ilang pagpakaambit sa himaya sa Elohim, o ang mga kasabutan sa Elohim gibuhat uban kanila, o gihatagan sila sa balaod. Nya ila gyud ang matuod nga pagsimba, og nakadawat sila sa mga saad sa Elohim. Mao na ang ilang bahandianong kinabuhi. Unya makaambit lagi kita ni anang gitawag bahandianong kinabuhi sa mga Hudyo kining Roma 9:4 kung mo sumpay kita kanila, no? Kung musumpay kita kanila, sila ang gitawag og piniling katawhan. Sila ang gisaaran sa kaluwasan. Maato sad nang mabatunan, ato sad nang maangkon. Mga igsoon kung mudugtong ta kanila, sumala sa kondisyon nga gihatag ni Apostol Pablo sa Roma 11:17. No, nga ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga olibo gipamutol, mga kaigsunan, og nga ikaw nga ihalas nga olibo gisumpay. Og karon nabatunan na nato ang bahandianon nga kinabuhi sa mga Hudyo. So ingon ana, ang ingon ana di ay ang kondisyon. Makabaton lang ta sa bahandianong kinabuhi sa mga Hudyo, ang ilang pagkapinili, ang ilang pagkatinawag, ang ilang pagkalinuwas, ato nang mabatunan kung musumpay kita kanila. Hinaot nga itong masabtan mga kaigsunan ang punto ni Apostol Pablo sa iyang gihisgutan sa Roman 9:4. Unya sa 5, kaliwat sila sa mga patriarka o sa ilang mga kaliwatan, nataw si Misaya. Nataw kuno ang Mashiach, ang Elohim nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. So unsay paghulagway ni Apostol Pablo sa Mashiach? Elohim nga labaw sa tanan. Labaw sa tanan. Sato pa mingon mo nga, labaw pa din sa amahan. Mga kaigsunan ko, mao lagi na nga kung duha ang imong Elohim, duha ang imong lahi ang imong pagtan-aw sa amahan, lahi imong pagtan-aw sa anak, amo na nga maglibog ka
kung kinsa gay tinuod nga labaw nga Elohim, ang amahan ba o ang anak ba. Pero kung ang imong pagtan-aw usara, ang amahan ug ang anak usara, o di ka maglibog. Pag-ingon nga ang Elohim labaw sa tanan, ang Misaya Elohim nga labaw sa tanan, ug ang amahan Elohim nga labaw sa tanan, imo nang masabtan nga ang amahan ug ang anak usara. So dili duha ang Dios, dili tulo ang Dios, usara mga kaigsunan. Kaliwat sila sa mga patriarka. Kinsa ang mga Israelita o gikan sa ilang kaliwatan, gikan sa kaliwatan sa Israel, natawo ang Misaya, ang Elohim nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kahangturan. So natawo ang Misaya ngadto sa kaliwatan sa mga Hudyo, dili sa kaliwatan sa mga Amerikano. Kung sa may tuyo, aros pagluwas mga igsoon, aros pagluwas sa mga katawhan sa Israel. No, naa mabasa nato sa Juan Kapitulo 13. Ato na nang ibalik-balik ang mga bersikulo diya mga kaigsunan. So ang pangutana, nasayop ba si Apostol Pablo sa pag-address nga ang mga Israelita mga anak sa Elohim? Dili di ay ang mga Kristiyanos, dili di ay ang mga Pentekostal, ang mga anak sa Elohim. Ang mga Israelita di ay mga kaigsunan. Ya? Ila pagyod ang matuod nga pagsimba. Dili di ay sa mga Kristiyanos, dili di ay sa mga Pentekostal, dili di ay sa Iglesia ni Cristo, dili di ay sa ang dating daan, dili sa Baptist, dili sa Romano Katoliko, o uban pa diya, dili di ay sa ila ang matuod nga pagsimba. Ang matuod nga pagsimba, ila di ay sa mga Hudyo, mga kaigsunan. Sayon makaisabton ang Biblia. Kung lamdagan lang ka sa Ruach HaKodesh, aron makasabot ka unsa ka tin-aw ang Biblia. Sayon kay sabton, tin-aw kayo sabton ang Biblia mga kaigsunan. Kana kung lamdagan ka sa Ruach HaKodesh, walay kalibog nga mo gawa sa imong panghunahuna. Apan kung walay Ruach HaKodesh lagi nga manguna nimo, walay Ruach HaKodesh nga magpadayag nimo, di ka kasabot. Maglibog ka sa balaang kasulatan. Pero hinaot kung maminaw ka sa akong pagpasabot, hinaot nga matin-awan ka ug makasabot ka. Ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba, Roman 9:4. Dili di ay sa mga Pentekostal. Kung si Pablo Pentekostal pa, ningon untas Pablo, ila sa mga Pentekostal ang matuod nga pagsimba. Kung si Pablo iglesia pa sa dating daan, maingon ta siya nga ila sa dating daan ang matuod nga pagsimba. Kung si Pablo mangigsuon iglesia ni Cristo, maingon ta siya ila sa iglesia ni Cristo ang matuod nga pagsimba. Kung si Pablo Romano Katoliko pa, ningon pud unta siya nga ila sa mga Romano Katoliko ang matuod nga pagsimba. Di ba nga nakasimpol lang? Ha? Nga nakasimpol ang gisulti sa balaang kasulatan, pero nganong wala ninyo masabti? Ang matuod nga pagsimba, mga igsoon, ila lang gyud sa mga Hudyo. So ang pangutana, unsang adlaw gasimba ang mga Hudyo? Mo na ni sunod nga mosantop sa imong hunahuna. Dapat mo ni mosunod nga question sa imong hunahuna. Unsang adlaw ang nagasimba ang mga Hudyo? Kay ila man dahil sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Nan, unsang adlaw gasimba ang mga Hudyo? Ang tubag, Sabado, mga kaigsunan. Dili Martes, dili Lukso-Lukso. Ang Hudyo gasimba, dili wandering Sabat ang mga Hudyo. Ang mga Hudyo gasimba sa Adonai sa adlawng Sabado, dili wandering Sabat, dili mo luksog Martes, mo luksog Miyerkules, mo luksog Biyernes. Ingon na pagsimba sa uban, dili na maoy pagsimba nga ila sa mga Hudyo. Ang mga Hudyo wala magsimba sa adlawng Domingo. Sabado ang adlaw sa pagsimba sa mga Hudyo. Dapat mo nimo santop sa imong pangutana, unsang adlaw gasimba ang mga Hudyo? Kay ila man dahil sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Sabado. Nan, kung Sabado ang mga Hudyo gasimba, nan nganong di man nimo sundon? Ang pangutana, unsang adlaw gasimba ang mga Kristiyanos? Domingo. Domingo ang mga Kristiyanos gasimba. So nianang paagiha mga kaigsunan, imo nang masabtan sa tin-aw kayo nga ang mga Kristiyanos o ang mga olive tree nga maong Hudyo, ang olibo nga kahoy nga maong Hudyo, wala masumpay. Wala masumpay ang mga Kristiyanos sa olibo nga kahoy. Sumala pa sa Roma 11:17. So imo nang maimbestigar ang imong reliyon. Inigbasa nimo sa Roma 11:17, imo dayang imbestigaron ang imong reliyon. Ang akong reliyon nasumpay ba sa olibo nga kahoy? Ingon ana kasimpol ang ihatag nako nga ideya sa pagpangutanan ninyo sa inyong kaugalingon aron sa pagpaniguro sa inyong kaluwasan. Dili sa pagpakigdebate, kundi sa imong kaugalingon lang.
hinuktuki og pangutana, ang akong reliyon nasumpay ba sa olibo nga kahoy? Ha? O kung nasumpay sa olibo nga kahoy ang akong reliyon, unsay ilhanan nga sumpay mi sa olibo nga kahoy? Ang olibo nga kahoy nga mao mga Hudyo nagsimba sa adlawng Sabado. Ang among reliyon nagtudlo ba sa pagsimba sa Ginoo sa adlawng Sabado? Mingkaw, wala. Domingo, wala masumpay. Wala masumpay ka. Ang imong reliyon wala masumpay sa olibo nga kahoy. Ang olibo nga kahoy, gakaon ba og mga hugang pagkaon samas baboy, alimango, pasayan? Gakaon ba ni ana ang mga Hudyo? Dili. Ang inyong reliyon, mukaon bag baboy? Yes, muka og baboy. Mukaon bag alimango? Muka og alimango. Mukaon bag hugaw? Muka og hugaw. Nan, wa mo masumpay sa olibo nga kahoy. Yan na lang kasimpol. Ang mga Hudyo gasaulog bag mga pista sa Adonai, sama ning gitawag nato nga Pisak or Passover, Yom Teruah, Yom Kippur, Rosh Hashanah, unsa pa, mga igsoon, Shabuot, Sukot. Nagsaulog ba ang inyong reliyon ni anang mga kapistahan sa Adonai? Miyon ka, wala. Laktod nga pagasulti, wala gyud masumpay ang imong reliyon sa olibo nga kahoy. Sa ato pa, wala matuman sa inyo ang Roma 11:17. Kung wala matuman sa inyo ang Roma 11:17, questionable kanang imong reliyon, questionable usab kanang imong pagtuo, questionable usab kanang imong gidahom nga kaluwasan. Nagdahom kang maluwas ka, unya wa ka masumpay sa olibo nga kahoy, sa unsa paagi? Nabay mabasa sa Biblia nga ang dili sakop sa olibo nga kahoy gisaaran usab sa kaluwasan, lahi sa kaluwasan sa mga Hudyo. Nabay espesyal nga kaluwasan alang sa mga Hentil bisan kung sila dili modugtong sa mga Hudyo. Naaba? Nabay mabasa sa Biblia nga ang mga Hentil gisaaran sa kaluwasan bisan kung sila maglain og reliyon gikan sa mga Hudyo. Wala. So hinumdumi mga igsoon nga ang mga Kristiyanos o ang mga Hudyo pareho ra og Biblia. Munay timan pareho ra tag Biblia. Munay angay natong ikalipay unta nga doon ang mga Kristiyanos doon na day kapareho og Biblia nga gikuptan nga mao ang mga Hudyo. Apan kinsa man gyud original sa Biblia, ang Kristiyanos o ang mga Hudyo? Kinsa man gyud nasaysay diya sa Biblia, ang mga Kristiyanos o ang mga Hudyo? Naaba diya sa atong Biblia ang atong mga kalululuhan nga gikan sa mga katsila, atong mga lulog-lula nga gikan sa mga katigulangan nato mga igsuon nga mga Pilipino? Wala. Gikan ang kasaysayan sa Biblia atong mabasa nga gikan sa mga Hudyo. Naghisgot sa mga ngalan sa mga Hudyo. Og ang mga dapit, mga lugar nga gisgutan dito sa lugar sa mga Hudyo sa Israel. Sa ato pa mga kaigsunan ko, ang Biblia nga atong gikuptan dili di ay atoa kundi ila sa mga Hudyo. Kung ila sa mga Hudyo ang Biblia nga atong gikuptan, nganong magmagahi man ka sa imong kasing-kasing sa pagdawat sa mga Hudyo? Nga kanang Biblia nga imong gidala-dala sinulat man na sa mga Hudyo. Mo nay pangutana diya. Nganong magdumili man ka sa pagtulunan sa mga Hudyo nga kanang Biblia nga imong gikuptan, Biblia man na sa mga Hudyo? Asa na tao ang Misaya? Sa Amerika ba? Sa Pilipinas ba? Asa na tao ang mga apostoles? Sa Amerika ba? Sa Pilipinas ba? Kana lang. Di ba to ang tanan nga tao dito sa Israel? Nan karon, iila di ay ang kasaysayan, ila di ay ang Biblia. Ila di ay ang history sa Biblia, mga kaigsunan. Pero mahibulong mahibulong ko kaninyo. Nahibalo mo ni ana nga ang kasaysayan sa Biblia gikan sa mga Hudyo, pero kung makadungog mo pagtulunan sa mga Hudyo, nganong allergy man mo? Mo nay pangutana diha. Diha ko naglibog ninyo. Daghan kay diha mga Kristiyanos ganahan og mga Hebrew songs. Excited kay sa mga Hebrew songs. Ako lang sa una, tong ulitaw pa ko magigsoon, ganahan gyud ko kanta tong mga kanta nga Hebrew, Hine Matob, kanta ni Paul Wilbur. Bata pa ko to. Wa pa ko maminyo. Ganahan kog mga Hebrew songs.
mga ngalan, ganahan kog mga Hebreo nga ngalan. Og di kay akura, nakakita po kog mga tao nga ingon ana nga mga Kristiyanos. Ganahan sila mga Hebreo nga mga kanta. Ganahan sila mga Hebreo nga mga lingwahe. Hebreo nga mga pagampo. Ganahan sila Hebreo nga mga ngalan. Pero pagdad-an nimo pagtulunan nga gikan sa mga Hudyo, musupak na. Allergy na. Kay magtuman sa iyang gusto nga kung unsa iyang namatan, mo na iyang pagkamatyan, pagkabuang-buang. Dapat unta mga igsuon, mag-amgo na ta. Nga ana ra man kasimpol ang pagsabot sa kamaturan. Nganong ako mang dumilian ang mga Hudyo? Nganong dumilian ako? Nganong ako mang balibaran ang pagtulunan sa mga Hudyo? Nga kining Biblia nga akong gidala. Biblia man sa mga Hudyo. Kaagi man sa mga Hudyo. Di ba? Pila na kakatoy naghangop-hangop sa Biblia. Pila na ka Biblia ang nangalata diya sa imong ilok, siging sipit-sipit. Kapila na ka magbag-og-bag-og Biblia. Wa pagyapon ka makasabot nga kana libro sa mga Hudyo. Nya kung makadungog kag pagtulunan sa mga Hudyo, mobalibad ka? Masuko ka? Ha? Yun sa man imong paghunahuna. Kung masuko kas pagtulunan sa Hudyo, naan ilabay na imong Biblia. Ibalibag na ang imong Biblia. O ka, pamatud sa imong Biblia nga ang mga Hudyo nga mga tao gisalikway sa Elohim. O ikaw na mo'y pinili. Mo na nga akong pahinomdom ninyo nga ang mga Hudyo o ang mga Kristiyanos pareho ra og Biblia. Pero nganong kamo allergy man sa pagtulunan sa mga Hudyo. Nga Hudyo mo na kanang Biblia nga imong gidala. Kung nakasabot ka sa Biblia, kung mutuo ka ni Apostol Pablo, nganong dili man nimo sundon ang mga pagsimba nga ila sa mga Hudyo? Ha? Kay si Pablo may nag-ingon niya na nga ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Ha? Kung nakasabot ka o mituo ka kang Apostol Pablo, nganong di man nimo sundon ang pagsimba sa mga Hudyo? Nga si Pablo may nag-ingon nga ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba, mao nay pangitaa. Ingon na ang akong gibuhat. Pagkabasahi og nasabtan na nako mga igsoon ang maong bersikulo, dugay naman tagbinasa na Kristiyanos pata. Pero wa ta kasabotan ang Roma 9:4. Ha? James pa ko, sige na ako nag-iwali ang Roma 9:4. Pero lahi ang akong nasabtan ni ana sa una, dili maoperteng layo karon nga natin-awan ako sa Roma 9:4 mga igsoon ni santom sa kong una pangitaon ko ang pagsimba nga iya Hudyo kay ila man sa Hudyo ang matuod nga pagsimba. Di man day ilas Pentecostal. Ha? Sundo na to ang pagsimba sa mga Hudyo kana kung mituo ta kang Apostol Pablo sa Roma 9:4. Onya mga tarungan mo. Mudagan na puday mo kay lagi kining mga Kristiyanos mangita mag-lusot mo ipsot man gyud. Dagan na mo sa Juan 4:22. Juan 4:22 ngantos 24. Ha? Sa mensahe ni Adonai Yeshua ngantos babaeng Samarianon. Kay nagtuo mo nga mulaban na ninyo sa inyong pagsimba nga iyas Kristiyanos nga pagsimba. Atong basahon, Juan 4:22 ngantos 24. Kamong mga Samarianon wala makaila sa inyong gisimba. Ha? Daghan sad mga tao karon mga igsoon nga wala makaila sa ilang gisimba. Ang Samarianon gani nga naara sa nasod sa Israel. Di man kung nakabasa kas daang tugon, ang Samaria mauna ang capital city sa Northern Kingdom, sa Kingdom of Israel. Ha? Capital city siya sa Kingdom of Israel. O ang Jerusalem mao ang capital city sa Kingdom of Judah. Nahibalo mo na mga pastor nga ang Israel nabahin sa duha ka kingdom, Kingdom of Judah, Kingdom of Israel. Ang capital city sa Kingdom of Judah mao ang Jerusalem ug ang capital city sa Kingdom of Israel mao ang Samaria. Sa ato pa managsilingan ra ang maong gingharian. Og ang maong gingharian usara ka kaliwatan ra ni Israel sila. Israelita ra gyapon ang mga Samarianon niining panahon na mga igsoon sa panahon ni Adonai Yeshua. Israelita gyapon to sila. Pero nabulag sila sa Judaism, nabulag sila sa mga Hudyo, sadyang nabulag ang duha ka gingharian.
Kay ang Israel nagsimba na sila, nagtukod sila dito sa mga Diyos-Diyos nga gitukod ni Jeroboam. Samtang ang mga Hudyo nagpadayon sa pagsimba sa Elohim dito sa templo, mga igsoon nga gitukod ni Solomon. So nagpabilin sa pagsimba, sa hustong pagsimba ang mga Hudyo, ang Kingdom of Judah, samtang ang Kingdom of Israel wala na makatultol sa matuod nga pagsimba. Nawala na sila sa matuod nga pagsimba. Wala na sila makaila sa matuod nga pagsimba. Kaya wala na sila moadto sa templo. Wala na kanila ang mga Levita. O naghimo sila ilang kaugalingong pagtulunan. Naghimo sila ilang kaugalingong pagsimba. Sa panahon ni Jeroboam. Kaya si Jeroboam nahadlok manggod nga ang mga Israelita kung mosigig balik dito sa Judah, sa Jerusalem aron sa pagdalag mga halad, alang sa ilang mga halad, alang sa ilang mga kapulo, alang sa ilang mga pagsimba, mga igsoon. Nahadlok si Jeroboam nga basin unyag mabalik ang relasyon sa mga katawhan sa Israel ngadto sa kaliwat ni Solomon nga si Roboam. So mo hinungdan nga nakahuna si Jeroboam nga magtukod og iyang mga shrine, nagtukod og iyang mga Dios-Dios, nagtukod og iyang dapit og mga halaran sa pagsimba. Og dito iyang giingnan ng mga tao nga ayaw na mag-adto sa Jerusalem aron magdala sa inyong mga halad o mga ikapulo, anhi na mo paghalad kay naa na ko'y gitukod nga mga halaran. Og nagtudlo si Jeroboam og mga pare nga dili na Levita. So sa niadto nagsugod niadtong panahon na nagsugod nga ang mga Israelita wala na moadto sa Juda, wala na moadto sa Jerusalem aron sa pagsimba sa Adonai dito sa templo. So ang nahitabo nawala sila sa passing. Nawala sila sa matuod nga pagsimba. Kay ang matuod nga pagsimba adto ra magyud sa Jerusalem. Mga igsoon, adto magyud sa templo. Amo na naa nga sa diyang nag-abot ang Samarianhon nga babae og si Adonai Yeshua, gingnan siya ni Adonai Yeshua, kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba. Nagbutbuot naman mo inyong simbahan. Tukod-tukod naman mo inyong mga halaran. Nagtukod-tukod naman inyong mga Diyos-Diyos. Tukod-tukod naman inyong mga Diyos-Diyos. So muna naangawa sila kasabot sa ilang gisimba. Wa makaila sa ilang gisimba. Daghan sad sa mga tao karon nga wala makaila sa ilang gisimba. Og kanang tanan anaa sa mga denominasyon sa mga Kristiyanos. Apan matud pa ni Adonai Yeshua, kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Ang mga Hudyo di ay mga igsoon, sigurado sila sa ilang gisimba. Kay ila man ang kaluwasan. Muna gingon ni Yeshua, apan kaming mga Hudyo. Wa siya mingon nga akora, kamira sa akong mga apostoles. Wa siya mingon na. Pag-ingon niya, kaming mga Hudyo, sa ito pag-general niya. Tanang mga Hudyo nga tuwa sa Kingdom of Judah, tanang mga Hudyo nga tuwa sa Jerusalem, aktibo diha sa templo, mga kaigsunan. Apil sa giingon ni Yeshua, kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba. Kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudyo. Maingon mo time pa brad, unsa man din sa Samarianhon, Israelita man din na. Israelita man kana, di day na Hudyo. Yes, dili Hudyo. Kaya ang gitawag lang Hudyo niadtong panahon na mga igsoon ang nabilong lang sa Kingdom of Judah. Mga igsoon, Kingdom of Judah nga mo'y nagdala sa gitawag reliyon nga Judaism. Sila lang ang gitawag nga mga Hudyo. Og tulo lang ka tribe ang nasakop mga igsoon sa Kingdom of Judah, ang tribe of Benjamin, tribe of Levi. Kay ang mga Levita nagpabilin sa templo, natural. Diha sila sa Kingdom of Judah, kay naa ang templo sa Kingdom of Judah, ang mga Levita. So, plus ang tribe ni Benjamin, mga igsoon, mo'y nasakop dito sa Kingdom of Judah. Mo hinungdan ang tribo lamang ni Benjamin o ang tribo lamang ni Judah o ang mga Levita, mao'y gitawag ng mga Hudyo niadtong panahon na. Samtang ang napulo ka tribo kato as kingdom ni Jeroboam, dili to sila mga Hudyo, apan mga Israelita. Munang moingon bitaw ta, dili ang tanang mga Israelita Hudyo, pero ang tanang mga Hudyo Israelita. Anita sa Juan 4:23. Apan matud pa, apan hapit na moabot ang panahon ug karon ani ana nga ang matuod nga magsimba sa Amahan diha sa espiritu o sa kamatuoran. Nagsimba sa espiritu
dili sa ribulto. Ang matuod nga pagsimba, ang matuod nga magsisimba, magsimba sa amahan diha sa espiritu, dili sa ribulto. Ha? Magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamaturan. Magsimba sa espiritu, dili sa ribulto, og nagsimba sa kamatuoran, dili sa bakak nga mga doktrina sa mga reliyon. Pero kung ang imong sunod karon bakak nga doktrina sa imong reliyon, wa ka magsimba sa kamatuoran. Bisan unsa pa kanindot sa inyong simbahan, bisan pa unsa kadaghan sa inyong mga instrumento, bisan unsa pa kanindot manganta ang inyong mga singers, ang inyong mga choir, mga igsoon, bisan unsa pa kanindot sa inyong mga singers, sa inyong mga choir, sa inyong mga song leader, panahon sa inyong mga pagsimba, kung ang bakak nga doktrina o pagtulunan ng inyong gisimba, ang inyong gisunod, wala mo magsimba diha sa kamaturan. Nagsimba kamo sa bakak nga mga doktrina sa mga reliyon. Unsa man ang bakak nga mga doktrina sa reliyon? Ang pagsimba sa Domingo. Ang pagsimba niyo sa adlawng Domingo, muna pagsimba ninyo sa bakak, mga kaigsunan. Wala mo magsimba sa kamaturan. Kung naggusto ka magsimba ka sa kamaturan, simbaha ang amahan diha sa espiritu o sa kamaturan. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. 24. Ang Elohim espiritu og kadtong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa espiritu o sa kamaturan. Ang pagsimba nga mag-atubang og rebulto o ang pagsimba sa adlawng Domingo, mao nay pagsimba sa kabakakan. Kung gusto ka mosimba sa amahan diha sa espiritu o kamaturan, kuyog sa pagsimba sa mga Hudyo. Kay mao nay gisulti ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, nga ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Kung di na nimo masunod ang pagkuyog sa mga Hudyo, manigulang ka na lang diha sa imong reliyon, bakak ang imong gisimba, dili ang kamaturan. Kung muangkon sad ka nga ang inyo matuod sad nga pagsimba, kinsa karon sa mga apostoles ang nagmatuod ni ana? Muangkon ka Iglesia ni Cristo, mayon ka inyo matuod nga pagsimba? Muangkon ka born again, dating daan, mayon ka ang inyong pagsimba mo'y tinuod? Asa mabasa? Kinsa mga apostoles nagpamatuod ni ana nga ang pagsimba sa born again, ang pagsimba sa Pentecostal mo'y matuod nga pagsimba? Ang pagsimba sa Protestante mo'y matuod nga pagsimba? Kinsa ang mga apostoles ang nagsulti ni ana? Di ba? Wala. Sato pa, ayaw na lang pag-angkon-angkon. Sunda ang Biblia. Simple kayo. Gusto magkakagkalwasan, sunda ang Biblia. Importante kayo nga masayran nimo kung ang pagsimba nimo naaba sa matuod o wala. Kay daghan kaayo ang nagsimba karon nga sincero kaayo, apan wala mahibalo nga ang ilang gisimba mga demonyo di ay. Sincero kayo, grabe ka hilak-hilak, pangkubalan ang tuhod, sincero kayo, pero wa mahibalo nga demonyo di ay ang ilang gisimba. Kung ang pagsimba ninyo wala matukma sa Biblia, timan ina. Kung ang pagsimba nimo wala matukma sa Biblia, wala matukma sa mga apostoles, wala matukma sa mga Hudyo, sa Roma 9:4, tataw nga kana, dili mao ang pagsimba nga gusto sa amahan. Dili kana mao ang pagsimba nga gipangita sa amahan. Mga igsoon, kung wala matukma ang imong doktrina sa pagtulunan sa balaang kasulatan. So mao na ang pagsimba nga gisulti sa pinadayag 9:20. Pagsimba, nagsimba gyapon sa mga demonyo. Matud pas pinadayag 9:20. Ang uban nga wala mga matay pinaagi sa katalagman, wala maghinulsol sa ilang daotang binuhatan. Unsa ang mga daotang binuhatan nga wa hinulsoli? Pagkababaero, pagkabayot, pagkatumboy, pagkapalahubog, pagkasugarol, pagkahugawan, kusog muka og baboy. Wa na nila hinulsoli. Nagpadayon sila sa pagsimba sa mga demonyo og mga Diyos-Diyos nga bulawan, plata, bronze, bato ug kahoy nga dili makakita, dili makabati ug dili makalakaw.
Wala usab nila hinusuli ang ilang pagkamamumuno, pagkasalamangkiro, pagkamakilawason o pagkakawatan. Maunay kamatuoran mga kaigsunan, nga daghan di ay gihapon sa mga daotan nga dili mga matay sa pag-abot sa katalagman. Ang uban, nagtuog yun, nga inig-abot sa katalagman, ang mga matarong nalay magpabiling buhi, o ang mga daotan, mahurot og kamatay, dili oy. Dili mahurot og kamatay ang mga daotan, naas pinadayag ni B20. Doon ay mahibilin nga mga daotan. Ha? Pero di gyapon maghinulsol, dili makaamgo. Sa ilang mga daotang buhat, di gyapon nila hinulsulan ang ilang mga daotang buhat nga gimensyon diri sa pinadayag ni B20 ngadto 21. Ha? So, anhita sa Roma 8:3 ngadto sa 8. Ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao, gihimo sa Elohim. Gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tao, pinaagi sa pagpadala sa iyang anak, nga mianhi ingon nga tao aron paglaglag sa sala. Ha? Unsa man ang dili mahimo sa balaod, mga igsoon? Kay ingon pa sa 8:3, ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao, gihimo sa Elohim. So unsa man ang dili mahimo sa balaod? Una, ang pagpasaylo sa sala ug ang pagluwas sa tao. Mao ginay dili mahimo sa balaod. Wagi ko'y mabasa sa Biblia mga igsoon. Nga kung tumanon mo ang balaod, mapasaylo na ang imong mga sala. Kung tumanon mo ang balaod, maluwas ka gikan sa imong pagkadaotan, o maluwas ka gikan sa kasalanan. Kung tumanon mo ang balaod, wa magsulti ang Biblia niya na. Maunay di mahimo sa balaod ang pagpasaylo sa sala o ang pagluwas sa tao. Kay ang pagpasaylo o pagluwas buhat kana sa Elohim, pinaagi ni Adonai Yeshua HaMashiach. Ha? Buhat na kana sa Elohim, gihimo sa Elohim. Pinaagi kang Yeshua HaMashiach mga igsoon. Apan human ang tao mapasaylo, human ang tao maluwas, ay pa siya mubuhat sa balaod. Ingana kasimpol ang pagsabot sa balaang kasulatan. Buhat 13:39 atong balikan. Busa mga igsuon ko, angay kamong masayod nga pinaagi kang Yeshua, gisangyaw diha kaninyo ang kapasayloan sa mga sala. O gibaluin ninyo nga ang tanan nga nagtuo kanya naluwas sa tanang mga sala. Ang nagtuo kang Yeshua HaMashiach, ha? Mga igsoon, ang nagtuo kang Yeshua HaMashiach, napasaylo ang sala, naluwas gikan sa sala. Butang nga dili mahimo sa balaod ni Moises. Mauni ang nasaypan og sabot sa mga Kristiyanos, kining butang nga dili mahimo sa balaod ni Moises. Nganuman, sa diyang nakabasa sila aning butang nga dili na mahimo ni Moises, ila dayon nga gisabot. Ha? Gisabot na dayon tingali ni nila nga wala na kinahanglan ang balaod sa Syabat. Muna ilang pagtuo tingali. Tungod aning bersikulo ba? Kanawoy, baluin ninyo nga ang tanan nga nagtuo kanya naluwas sa tanang mga sala. Butang nga dili mahimos balaod ni Moises, conclusion dayon sila nga di na kinahanglan ang balaod sa adlang ipapahulay, di na mao. Muna sayop nga pagsabot ninyo. Muhimo mo conclusion nga wa mo tukma sa bersikulo nga inyong gibasa. Ila dayon naging sabton nga tingali nga wala na kinahanglan ang balaod sa Syabat. Atong padayon sa pagbasa, kung naghisgot ba ning ang Syabat, wala na. Atong padayon sa pagbasa mga igsoon sa bersikulo 40 ngadto 42, laktot 44. Busa pagmatngon kamo aron dili mahitabo kaninyo ang giingon sa mga propeta. Mga mayubiton, katingala og pangamatay kamo, kay aduna ako'y gibuhat sa inyong panahon nga dili gayud ninyo tuuhan. Bisan kon adunay magsugilon niini kaninyo, nanang katingkag kasing-kasing yun. 42. Sa pagpanggula na ni Apostol Pablo og ni Bernabe sa sinagoga, gidapit sila sa mga tao sa pagbalik sa sunod adlawng igpapahulay, aron sa sayan pa sila niining mga butanga. Oy, tanawa, wala man lagi mawala ang Syabat. Naaman lagi gyapon ang Syabat. So dili day paingon nga butang nga dili mahimo sa balaod, dili sabton nga ang Syabat nawala na kay gialis sa Domingo. Ha? Naaman lagi gyapon ang Syabat, naaman lagi gyapon ang adlawng igpapahulay. Ha? Matud pag gidapit sila sa mga tao sa pagbalik sa sunod adlawng igpapahulay. Nito bag-unta si Apostol Pablo nga
Domingo na ta mga magpigo mga kaigsunan. Domingo na ta. Kay buta nga di mahimos balaod ni Moises mo sa Domingo na ta ni ana untas Pablo. Ha? Wa mas Pablo mo reklamo. Balik ta sa adlawng igpapahulay. Versikulo 44. Sa pagkasunod adlawng igpapahulay. Tiyo mo na. Wa man mingo sa pagkasunod semana sa adlawng Domingo. Niya na untang Biblia. Pagkasunod sa adlawng igpapahulay, hapit ang tanang tao sa lungsod miadto aron sa pagpamati sa pulong sa Adonai. Sa laktod ta sa bersikulo 48. Sa pagkadungog ni ini sa mga Hudyo, sa mga dili Hudyo, nalipay sila o gidaig nila ang mensahe sa Adonai og kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon na himong magtotoo. Mao na ang kamaturan pag dili ka pinili, dili gyud ka mahimong magtotoo. Ha? Kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon na himong magtotoo. Ato pa, pag dili ka pinili alang sa kinabuhing dayon, dili gid ka mahimong magtotoo. Hinunoa, mubato, mubagtik ang imong kasing-kasing og dili makasabot sa kamaturan. Hinunoa, mahabol ang imong salabutan og di ka makasabot sa kamaturan. Kung dili ka pinili alang sa kinabuhing dayon, di ka kasabot sa waling Brad Gideon. Kaya nga naman, di man ka pinili alang sa kinabuhing dayon. Pero kung pinili ka alang sa kinabuhing dayon, makaingon ka, kini nga mensahe ang akong gipangita. Mo ni nga pagtulon ang akong gipangita, kanang tin-aw kayo nga pagpasabot sa balaang kasulatan o kamatuoran yon. Pero kung di lagi ka pinili alang sa kinabuhing dayon, di gid ka mahimong magtotoo. Mubato hinuon, mubagtik hinuon ang imong kasing-kasing. Mutig-a hinuon ang imong kasing-kasing. Madungol ang imong salabutan. Mga igsoon, mahimo kang dungol, di ka kasabot sa kamaturan. Balik ta sa Roma 8:4. Gihimo kini sa Elohim aron ang katarungan nga gipangayo sa balaod matuman dinhi kanato. Tiyo mo na. Ang katarungan nga gipangayo sa balaod matuman dinhi kanato. Nga nagkinabuhi sumala sa espiritu. Asa matuman ang balaod kanato nga nagkinabuhi sumala sa espiritu. Dili matuman ang gipangayo sa balaod diha sa mga tao nga wala magkinabuhi sumala sa espiritu. Mga taong karnal, mga tawhanon, mga kalibutanon, adi na matuman ang gipangayo sa balaod ngadto kanila kay mawa man sila magkinabuhi sumala sa espiritu. Ha? Unsa man ang nagkinabuhi sumala sa espiritu? Nagkinabuhi sumala sa Torah, nagkinabuhi sumala sa pulong. Mga igsoon, muna nagkinabuhi sumala sa espiritu, buti pasabot nagkinabuhi sumala sa Torah, nagkinabuhi sumala sa pulong. Kay Juan 6:63, matod pa ni Adonai Yeshua, ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, sila espiritu og kinabuhi. Sa to pa ang pulong espiritu og kinabuhi, sa to pa og ang Torah mga igsoon pulong usab. Muna nga ang nagkinabuhi sumala sa espiritu, sumala sa pulong, sumala sa Torah, matuman gyud ang gipangayo sa balaod diha kanila. Dili sumala sa tawhanong kinaiya. Akong usbon gihimo kini sa Elohim aron ang katarungan nga gipangayo sa balaod matuman dinhi kanato nga nagkinabuhi na sumala sa espiritu, dili sumala sa tawhanong kinaiya. Kay kadtong nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, naghuna-huna kanunay sa mabutang nga tawhanon. Ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa espiritu, nagkinabuhi sumala sa Torah, naghuna-huna kanunay sa espirituhanong mga butang. Kita ninyo? Sa 6, ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon mosangpot sa kamatayon. Apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon mosangpot sa kinabuhi og kalinaw. Busa kaaway sa Elohim ang tao nga kanunay maghuna-huna sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya motuman sa balaod sa Elohim og dili gayon siya makatuman niini. Tan-awa mga igsoon,
Ang taong kaaway sa Elohim, kinsa? Kadtong dili mo tuman sa balaod. Kadtong dili mo tuman sa balaod, kaaway to sa Elohim. Kaklaro, Roma 8:7. Kaaway sa Elohim, ang dili mo tuman. Sa balaod, kay magsigilag hunahuna sa tawhanong mga butang. Di siya mutuman sa balaod sa Elohim, kay di magin siya makatuman na kay tawhanon man ang iyang gihunaw na. Ang taong kaaway di ay sa Elohim, dili mutuman sa balaod sa Elohim. Hinuktoke ko nun ninyo. Diha mga Kristiyanos, kamong mga Kristiyanos nga naminaw, amigo lang gyapon ta. Hinuktoke ko nun ninyo. Kung dili ba mo kaaway sa Elohim? Kaaway sa Elohim ang taong dili mutuman sa balaod sa Elohim. Nya, kumusta mo mga Kristiyanos? Nagtuman mo sa balaod sa Elohim? O nagpaturatoy mo sa pagsimba sa adlong Domingo? Padayon mo pagkaon sa mga hugang pagkaon, sa mas baboy. Di ba na pagpakig-away sa Elohim inyong gibuhat? Roma 8:7, kaaway mo sa Elohim, kay wa mo magtuman sa iyang mga balaod. Si Apostol Pablo nagsulti niya na. Ayaw kong pasanginligo, ayaw kong kontraha. Kay si Apostol Pablo may nagsulti sa Roma 8:7. Dili si Gideon. Bosa, dili ako ang inyong kontrahon. Si Apostol Pablo mo inyong kontrahon. Kay siya nagsulti, kaaway sa Elohim ang dili magtuman sa balaod sa Elohim. 8. Ang tao nga nagkinabuhi sumalas tawhanong kinaya dili gayon makapahimot sa Elohim. Di gyud makapahimot kay di lagi mo tuman sa balaod. Og di gyud siya makatuman niini. Kay tawhanon man siya kinaiya. Karon, kamo mga Kristiyanos, kumusta? Inyong reliyon, kumusta? Dili ba kamoy gihisgutan ni Apostol Pablo nga kaaway mo sa Elohim? Dinhi sa Roma, sa libro sa Roma, kaaway sa Elohim ang dili mutuman sa balaod sa Elohim. Sa pinadayag, kaaway sa dragon, kaaway ni Satanas, ang nagtuman sa mga sugo sa Elohim. Pinadayag 12:17. Napungot pag-ayo ang dragon og nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babay. Kihila, kaliwat sa Kihila, kaliwat sa Israel. Og sa tanan nga nagtuman sa mga sugo sa Elohim. Napungot pag-ayo ang dragon og nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babay og sa tanan nga nagtuman sa mga sugo sa Elohim og nagmatinumanon sa kamaturan nga gipadayag ni Yeshua. Mao di ay nga kontra sa dragon ang nagtuman sa mga sugo sa Elohim. Kay kaaway man sa Elohim ang dili mutuman sa sugo. Ang dili mutuman sa sugo kaaway sa Elohim. Pero ang mga tao nga mutuman sa sugo, kaaway sa ni Satanas. Asa mong dapita, mga Kristiyanos? Asa mong dapita, nadapig? Dapig mo sa kaaway ni sa Elohim? O adto mo sa kaaway mo ni Satanas? Nagtuman ba mo sa sugog balaod sa Elohim? Di ba wala? Domingo gyapon yung simba? Kaaway mo sa Elohim. Kaon gyapon mo baboy? Kaaway gyapon mo sa Elohim. Pero amigo mong Satanas. Ang kontra ni Satanas, kadtong nagtuman sa mga sugo sa Elohim, nagtamod sa adlawng igpapahulay, nagbalaan sa adlawng igpapahulay, dili na mukaon sa mga hugang pagkaon, o nagsaulog sa mga kapistahan sa adunay, nagtuman sa sugog balaod sa adunay. Mao to'y kontra ni Satanas. Napungot si Satanas niadto. Mao di ay nga kontra sa dragon ang nagtuman sa mga sugo sa Elohim, kay sila di ay ang gitawag sad nga katawhan sa Elohim. Ang nagtuman sa sugo, katawhan dahil na sa Elohim. Matod pa sa pinadayag 14:12. Kinahanglan nga mulahotay ang katawhan sa Elohim. Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Elohim og nagmaminatud-on kang Yeshua. Kita nimo mga igsoon? Kinsa ang giadresan sa Biblia nga katawhan sa Elohim? Ang nagtuman sa sugo sa Elohim, mao'y gitawag sa pinadayag 14:12 nga mao'y katawhan sa Elohim. Ang nagtuman sa mga sugo sa Elohim. Ang wala magtuman, tawgon sa daing nga katawhan sa Elohim. Katawhan tingali ni Satanas, pwede. Katawhan sa dragon, pwede. Di ba? Ang ilhanan di ay sa katawhan sa Elohim, nagtuman sa mga sugo. Nagtuman sa mga sugo, mao day na ilhanan sa iyang katawhan. Tingali na hibalusan mo,
Tingali nahibalo na sad tingali mo mga kaigsunan nga ang ilhanan sad sa katawhan ni Satanas sila sad tingali nga nagsupak sa mga sugo sa Elohim. Mao man ay kasulian kung namaginay gitawag nato og gitawag og kanang kasulian mga kaigsunan ko, no? Kaatbang ba? Kabaliktaran sa katawhan sa Elohim. Ang katawhan sa Elohim nagtuman sa sugo. Tingali ang katawhan sa ni Satanas nagsupak sa sugo. Nagsupak sa sugo sa Elohim. So kinsa may moangkon nga katawhan siya ni Satanas? Wa tingali sad. Kamo moangkon mo? Kamo mga born again. Moangkon mo ang katawhan mong Satanas? Kamong mga taga miracle. Moangkon mo nga katawhan mong Satanas? Di tingali mo moangkon no. Di gid mo moangkon. Kamong mga baptist moangkon mo nga katawhan mong Satanas. Kamong kibuloy, moangkon mo ang katawhan mong Satanas. Dating daan, moangkon ba mo ang katawhan mong Satanas? JL, Iglesia ni Cristo. Saksi niyo ba? Moangkon ba mo ang katawhan mong Satanas? Wala mo angkon na mga igsoon. Walay mo angkon ninyo. Pero, pagkakatawhan sa Elohim, kana, angkon mo tanan. Sige mong angkon nga kamo ang katawhan sa Elohim. Tanan reliyon mo angkon nga sila ang katawhan sa Elohim. Tito 1:16. Sayon ra kayong pag-angkon mga igsoon. Dali kayo ang pag-angkon. Tito 1:16. Miangkon sila nga nakaila sa Elohim. Dali ra lay kayo ang pag-angkon sa Elohim mga kaigsunan. Miangkon sila nga nakaila sa Elohim. Apan ang ilang buhat wala magmatuod ni ini. Nganuman mga talamayon sila, masupilon og dili makabuhat og maayo. Sa ato pa, mga supakan sila sa balaod. Supakan sa adlawng igpapahulay. Supakan mga igsoon sa gidili nga mga pagkaon kay mga busawan sa hugaw. Maunang makita sa buhat, dili sa baba, mga igsoon. Ang tinuod nga katawhan sa Elohim makita sa buhat, dili sa baba. Sama unya ba sa pag-abot sa adlaw sa hukom? Dali ra kayo ang pagpangangkon sa Elohim. Sumala sa Matthew 7:21 ngadto 23. Dali ra kayong pag-angkon, Ginoo, Ginoo. Nag-ayo mig masakiton tungod sa imong ngalan. Nagpagula mig mga yawa tungod sa imong ngalan. Nagpropesya mi tungod sa imong ngalan. Nagsangyaw mi sa imong pulong tungod sa imong ngalan. Naghimo mig milagro tungod sa imong ngalan. Daghan kay mong angkon ana. Mga igsoon, mga evangelical. Moangkon gyud ana. Pero unsay tubag, subo kayo ang kamaturan ni tubag yun. Pero wa gyapon kasabot ang mga tao. Unsay tubag sa atong Adonai? Yeshua. Moang ingon unya ako kanila niadtong adlaw. Pahawa kamo kanako mga mamumuhat og daotan. Wala ako makaila kaninyo. Ano giingon sa 1:16 sa Tito? Apan ang ilang buhat wala magmatuod nini, miangkon sila nga nakaila sila sa Elohim. Apan ang ilang mga buhat wala magmatuod nini, mga talamayon sila, mga masupilon. Unsay masupilon? Masupilon sa sugog balaod, masupilon sa Syabat, masupilon sa gidili nga mga pagkaon. Masupilon gyud mga kaigsunan. Og dili makabuhat og maayo. Munang pahawa kamo kanako mga mamumuhat og daotan nganuman mga masupilon. Depart from me, ye violators of the law, mga supakan sa balaod. Masupilon sa balaod, palayo kamo kanako mga masupilon sa balaod. Mo nagingos Matthew 7:21 ngadto 23. Sakit kayong kamaturan, pero mao'y kamaturan. Kung imong dawaton matambalan ka, pero kung imong isalikway, musamot ka kadautan. Musamot ka pagkadautan mga kaigsunan. 1 Juan 2:3 ngadto 4. Kung tumano nato ang mga sugo sa Elohim, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Sige na niyo gibasa guro ay. Pero wala ninyo tugkara. Diret nato masiguro mga igsoon. Diret ta makapaniguro kung kinsa gayod ang tinuod nga nakaila sa Elohim.
Diri na to masiguro kung kinsa gyud ang tinuod nga nakailas makagahom nga mahan. Sila di ay nga nagtuman sa mga sugo sa Elohim, maoy tinuod nga nakailas sa Elohim. Ha? Sila nga nagtuman sa mga sugog balaod sa Elohim, maoy tinuod nga nakaila sa atong Elohim, sa atong amahang langit nun. Mauna nga buhat gyud ang atong pasultihon, dili ang baba. Kung tumano nato, matod pa ni Apostol Yukanan, kung tumano nato ang mga sugo sa Elohim, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Diha ka makasiguro nga nakaila ka sa Elohim, nakaila ka sa amahang langit nun kung nagtuman ka sa iyang mga sugo. Pero kumusta lagi mo? Sige lang yung pangumusta ninyo. Oy, mga born again, Pentecostal, kumusta lagi mo? Nagtuman mo sugo o nagpadayon sa pagsupak sa sugo? Samtang lagi padayon kang kasimba sa adlong Domingo, padayon kang kasupak. Hagita ang Adonai. Padayon mog hagit sa Adonai. Padayon mog hagit sa Elohim kay nagtuo mog kamoy maluwas inig abot sa adlaw. Ang Biblia nagtug-an sa kamaturan, dili ni bakak ang balaang kasulatan. Kung tumano nato ang mga sugo sa Elohim, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Versikulo 4, kung may moingon, nakaila ako sa Elohim, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamaturan. Mao nang moingon ko, tanang reliyon sa kalibutan puro bakakon. Tanang mga pastor sa mga born again, pastors Pentecostal, mga pastors evangelical, pastor sa mga Baptist, pastor sa mga Protestante, mga kaparian sa Katoliko, puro na mga bakakon. Kay puro man mo angkon nga nakaila sa Elohim. Pero nagtuman ba sugo? Wa. Nya mo may gisulti ni Apostol Yukanan, kung may moingon nakaila ako sa Elohim apan wala magtuman siyang gisugo, bakakon kanang tawhana og wala kaniya ang kamaturan. Tanang reliyon wala kaninyo ang kamaturan. Kamong tanang mga kapastoran walay usa kaninyo nga nagdalas kamaturan. Wala sa inyo ang kamaturan kay ngano man wa mo magtuman sa iyang gisugo. Bakakon kuno mo, dili ako'y naghukom ha. Si Apostol Yukanan kanina sa Pablo mo'y kasukan ninyo. Karon si Apostol Yukanan na sa inyong kasukan, dili ako. Ayaw ko niyo pahimungti sa inyong kasuko. Kaya di ma ako'y gasulti, igurom ko nagbasa sa gisulat sa mga apostoles. Siya ro naman yun mga igsoon, kung dili mo makonsensya ni ining bersikulo ha, kamong mga Kristiyanos diha, ha? Kung sa nagyod kahabol ang inyong mga salabutan, kung dili kamo makasabot ni ining bersikulo ha, mga bakakon kuno kamo, matud pa ni Apostol Yukanan, bakakon ug wala magtuman sa sugo. Bakakon ang wala magtuman sa sugo, matud pang Apostol Yukanan, ug wala sa kamaturan. Ha? Dagan ta diri mga ison sa 1 Juan 5:2 ug 3. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Elohim. Kung higugmaon nato ang Elohim ug tumanon ang iyang mga sugo. Sige lang mo ingog, I love you Lord. Sige, I love you Lord. Kantag I love you Lord. Hilak-hilak pag mo kantag I love you Lord. Pero wa mo makasabot ang tinuod nga nahigugma nagtuman siyang sugo. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Elohim kung higugmaon nato ang Elohim og tumanon ang iyang mga sugo. Samtang ang Biblia nagsige og awhag sa pagtuman sa mga sugo sa Elohim, ang mga reliyon, ang mga kapastoran, ang mga membro sa mga reliyon nagpaturatoy sa pagsupak sa mga sugo og balaod sa Elohim. Ilhanan nga ang mga reliyon, ang mga tao nga nas reliyon, mga bakakon og wala kaninyo ang kamaturan. Versikulo 3, kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Elohim. Klaro na sad kayo ni mga igsoon, nihatag yung ilhanan. Ha? Ang ilhanan kuno nga gihigugma nato ang Elohim, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo. Wa mag-ingon. Pero sa mga Kristiyanos, tingali, sa ilang bersyon, moingon sila, ang ilhanan nga gihigugma nato ang Elohim, mao nga supako nato ang iyang mga sugo. Basin mo nang inyo. Ha? Mo na inyong gusto. Ang pagsupak sa sugo mo ilhanan nga nahigugma mo sa Elohim.
Ang pagkaon ninyong baboy mo ilhanan nga nahigugma mo sa Elohim. Ang pagsimba niyo sa adlaw Domingo mo ilhanan ninyo nga nahigugma mo sa Elohim. Kay mao man ay pagsupak sa mga sugo sa Elohim. Kay ang sugo niya simbahon siya sa ikapitong adlaw sa semana nga mao ang adlaw Sabado. Ha? Pero nganong di man ta kasabot? Ingon padayon nato pagbasa og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Unsay sulti ni Apostol Yukanan? Ang ilhanan nga gihigugma nato ang Elohim maong gituman nato ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Ang mga pastor moingon nga lisod kuno tumanon ang mga sugo. Wala kuno'y makatuman ni ana, matud pas mga pastor. Samtang si Apostol Yukanan nag-ingon nga dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Ha? Ang mga pastor lisod kuno tumanon ang mga sugo. Wala kuno'y makatuman ni ana. Pero si Apostol Yukanan nag-ingon dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Nganong kontradik man kanunay ang sinultihan sa mga pastor sa sinultihan sa mga apostoles? Ha? Anong kontradik man kanunay ang inyong sinultihan? Mao kanay prueba nga dili sila kauban sa mga apostoles. Kana mo nay prueba nga ang mga pastor karon, mga Pentecostal karon, mga born again karon, mga Protestante karon dili kauban sa mga apostoles. So mausad kanay prueba nga dili sila mga igsoon kauban sa mga apostoles. Prueba usab kana nga pareha sila og sinultihan mga igsoon sa mga sabitin didto sa Gan Eden. Nakadumdum mo? Ang bitin ingon, ang adunay ingon ayaw kamo pagkaon yan ang kahoy nga nasa taliwala nga mao ang kahoy sa pag-ila sa maayong sa dautan kaysa panahon mo kaon kamo mga matay kamo. Ingon ang bitin. Mao ba nag-ingon ang inyong Dios, nag-ingon ang Dios nga sa panahon mo kaon mo mamatay mo? Dili na tinuod, matud pa sa bitin. Ang tinuod nga kumukaon mo aning kahoy, mahimo mong maalamon, maablihan ang inyong mga salabutan ug mahisama kamo sa Dios. So muna sinultihan sa bitin binaliktad, kontradik ang sinultihan sa bitin sa sinultihan sa Elohim. Mausad na ang sinultihan sa mga pastor karon, kontradik, binaliktad sa pulong sa dunay, kontradik sa pulong sa dunay, kontradik sa mga sugo ug balaod sa dunay. Ang sinultihan sa mga pastor. Kana ang prueba nga kining mga kapastoran karon sa atong palibot mga kaigsunan, ha, bisag unsa nga reliyon, sila mga kaliwat sa bitin nga didto sa Eden. Muna nga luoy kay mo mga Kristiyanos nga naminaw na kung di mo motuo sa akong giwali, di mo motuo sa akong pagpasabot, kay magpabilin gyud mo sa inyong garbo, mobarog gyud mo sa inyong reliyon. Ala, manubag ra gyapon mo pag abot sa adlaw. Total, iya man tag kaluwasan, ako di ko makaluwas ninyo, ego ra ko nagpahibalo ninyo, pero hinumdumi ulahi ang pagbasol. Sama ba sa panahon ni Noah ba? Sa panahon ni Noe, mga igsoon, ilabihan yung pagwali ni Noe sa mga tao. 120 katuig si Noe nagwali sa katawhan, pero bisan usaway ni tuo kang Noe. Ila lang bugal-bugalan si Noe, ila lang katawan si Noe, ila lang giingon nga kuan ka na Noe kanang kuan ka na giango-ango ka na kay tiguwang ka na kayo. Way ni tuo kang Noe bisan usa mo nang si Noe, way nakabig bisan usa ka buok membro. Gawas ra gyud sa pamilya ni Noe, mao ra gyud ni tuo niya. Pero laing tao, silingan, parente, way ni tuo kang Noe. Bisan igagaw ni Noe, bisag mga pagumangkon ni Noe, mo tuo niya. Bisan mga igsuon ni Noe, mo tuo niya. Ha? Ang mga silingan ni Noe, mo tuo niya, way usang ituo. Pero ulahi lagi ang pagbasol pag abot sa lunop. Kumusta mga igsoon? Ikaw akong pasultiyo, nagbasol to sila wala? Pag abot sa lunop nga nangalumos sila mga kaigsunan, samtang ang arka naglutaw-lutaw ug ang sinuwi ug ang pamilya tuas arka nakasakay nga luwas. Ang pungtana katong wala mo tuo sa wali ni Noe, nagbasol to wala? Tingali mo ingon gyud mo, nagbasol gyud to sila. Mao sa nay dangatan ninyo pag abot sa adlaw. Sa inyong pagpagarbo, sa inyong kasing-kasing, pagpatig-as sa inyong kasing-kasing, nga dili mo mutuo sa mensahe nga inyong nadungog din sa kahanginan,
nga kanunay gibalik-balik ni Brother Gideon ang pag-awhag kaninyo mga igsoon sa pagbalik sa Torah. Nganuman, walihan mo nako sa pagbalik sa Torah kay kanang tanan, kamong tanan nasayod ko naa na mo'y pagtuo. Naa na mo'y pagtuo. Og kanang pagtuo ninyo di na makaluwas lagi ninyo kay pagtuo na nga walay buhat. Munang di na ko magwalig pagtuo bahin ninyo kay puro na mo nay pagtuo. Ngani ang target sa akong mga wali, kamo manggani mga pastor manggani ang akong target sa wali. Unya walihan pa nako nagpagtuo ang pastor nga na naman ay pagtuo. Ha? Walihan pa nako ng tao nga tag 20 na katuig sa ilang reliyon. Walihan pa din ako nagbahig pagtuo. Di na ko magwalig pagtuo mo nang di mo makadungog nga akong tema diri bahig pagtuo. Kay kamong tanan nga naminaw nako nasayod ko do na namoy pagtuo. Ang akong iwali ninyo ang wala ninyo buhata nga bunga sa inyong pagtuo mao ang buhat sa pagtuo nga mao ang pagsunod sa sugog balaod sa Elohim. Muna na ang akong mapasidaan. Ulahi ang pagbasol. Apan, mintras napay kahigayonan nga ihatag ang adunay kanako sa pagwali, kanunay, padayon gyapon ko magwali, padayon gyapon ko nga mag-auhag kaninyo sa pagbalik sa Torah sa adunay, bisan kung dili mo mutuo, nganuman, samas kang nuwi, bisan kung way nituo, padayon gyapon siya nagwali sa kamaturan. Dalaygon ang adunay. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Yisrael Kai, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Baruch Hashem, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matef Gideon Silva, magaingon kaniyong tanan. Nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman ini hangtod sa sunod nga higayon. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Hapit na ang atong pisak, Marso 28. Dalaygon kayo ang Adonai. Baruch haba, Bishem Adonai. Dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.